handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Ray. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, tahanan. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kini gusto ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasagan nga, Ray. Nice game, guys! Nice one! Angel, pwede ba kahangyo? Ha? Unsa man? Pwede mo iyon ng imong cam? Ano man? Gusto lang akong makakita ni mo. Ray, sorry ha, pero nangatug na mo ko ng mga tao din sa amo. Basi matugawan ako sa laba. Mau ba? Sige, okay Roy. May kaso. Next time na lang. Pwede i-add na ka sa Facebook? Ganahan ka ng Angel nga kaduha ni mo sa online? Oo, bay. Bisag wa pa min nakakita sa personal, pero gaan na akong buot niya. Yan, so may plano ni mo. Gusto kong manguyab niya, bay. Ikaw ba? Unsa? Manguyab ka na ako? Unta, kana kung way masuko. Pero, layo man ta. Ikaw taga Cebu niya ako naas Davao. Nga naman, day. Babag bago day na. Ang kalayon kon nakagusto ta sa usagusa. Gawas lang kung wakay gusto na ako. Iyam sa ko mamugos. Ang tinuod, nakagusto sa ko ni mo, Ray. Tinood? Sa ato pa, kita na. Ori. Yes! Unsa? May uyab na ka? Oo, ma. Ay, salamat, intaon. Nakauyab na kit intaon na nga kong ulitaw. Habi ba na kong bayot kanak? Grabe sud ko mauy. Bitaw! Pag 23, nagod karon to igaw niya, karon pa ka nakauyab. Taga diin man na dong. O diin man mo nagkailaan na. Kuan ma, taga Davao siya. Oh, unsa? Uy, kalayo sad good. Diin man mo nagkaila? Sa usa ka online game, ha? Kanang pirmi na kong duwaan, gani? Di pa Unsa may... nakaila. Mao ba? Unsa may Facebook anak-nak? Bibi, ato nang i-add, bi. Gi-accept ni Mus Mama? Oh, naawaw gani ko. Nganong mawama ka? Nagkabala ko buutan man akong mama. Excited lang siya para na ko kay karon ba mood ko makasuway og uyab. Mao ba? Angel, pwede mo i-on ang imong kamera? Ha? Sige na, please. Ray, gitawag na ko sa kong mama. May lakaw mong good me. Next time na lang, please. Mau ba? Okay, Roy. Kasabot ko. Unsa? Murag mahadlok magig-video call ni mo? Oo, bay. Kuy, delikado na bay. Basin na nagitaguan. Ha? Magupang sa mong nagkailagod. Ilaila sa ninyo maayo ang usag-usa. Kaya ba sinunyag doon na nagitago ni mo maong dili sa gusto magpakita ni mo? Unsa mo sa bay? Ay, nak. Gwapa si Angel, nak. Uy,
Unya, sexy pag yun. Ay, nang stalk manggugos iyang Facebook, nak. Mao ba, ma? Makikita ka ko niya man, no? Ha? Unsaon man? Wadto kog Davao. Unya, ikaw rang usa. Ah, dili pwede. Dili na pwede. Ha? Poho na lang iniguli ni Papa ni mo gikan sa Dubai. Hangyoon nato nga mo adto tas Davao. Aron na magbakasyon na lang punta ba. Og aron sad magkakita mong Angel didto. Sige, ma. Unsa? Muanhi mo po sa Davao aron magkakita ta? Oh, Angel. Gusto sad makaila sila sa papa ug mama ni mo, good? Sige. Oh, nga naman. Di ka gustong makakita na ko? Gusto man. Ako mauna. Then, see you next, ma'am. Oh, naandam ninyo ang inyong mga dadunon. Ugma na ba yang atong flight paingon sa Davao? Oh, naandam na nako. Gandam na sad ako ang ako pa. Pa, ma. Thank you day sa inyong support, ha? Ay, way kaso na nako eh. Basta para nimo sakto sa kayo ning nahununaan ni mama nimo. Nindot sa tuod nga makasuway tag bakasyon nga outside city. Karon pa ba yata makasuway ani? Lagi pa. O nahibaw kong excited ka kay makita gyud nimo ang imong uyab nga si Angel. Ingon man kami si mama nimo. Lagi ba? Excited ko nga murag. Kulbaan. Oh, natural. Natural na kayo na. First time na nimo. Sige na, sige na. Double check nimo mga dadunon. Basinog na kay malimtan, ha? Sige pa. Nak, hain naman si Angel. Nag-text siya, ma. Doon lang ko na siya. Pasensya hela ning mama ni muna ka. Ay, na-excite lang taon na siya. Uy, naanak ko na siya eh. Nag-long dress siya nga color black. Oh. Asa man ana ba? Oh, kana siya? Mauna? Hi, Ray. Hi, Tito. Hi, Tita. Nak, sure ka nga si Angel to? Dili man tumao ang naas Facebook na ko eh. Sexy man to ang naas picture niya ganina kay perte mang pagkatambok ka adto. Ma, Nak, pangita lang siguro glain. Uy, Bitaw. makakitar, makaglain, nak. Kailan pa may daghan diha? ako na siyang tawagan pa, ma. Sorry, Ray, ha. Kung namakakuni mo. Ang tinuod, ako magitong naas picture. Nigay na lang gid ko og wait karon. Mao bitaw nga dili ko gusto makig-video call nimo kay mauwaw ko. Layo na kay ko sa una, good. Angel, Pero okay ra, uy. Nakasabot ako kung bawagan ko nimo karon. Expected naman sila na ako nga mahitabo. dili, Angel. Ray, Mahal ti ka. Kung kinahanglan kag tabang para sa imong pagpadaot, then tabangan ti ka. tinuod ka? Oo. Kinahanglan naman kag usa ka tawo nga mo push with mo aron mabalik nimo ang imong self kung unsa ka sa una. Ayaw na nga di ti ka dawat sa imong pagkaingon ana. Pero kinahanglan paggaon sa nimo nga imong kaugalingon. Kaya kung padayon kang ingon ana, puho na kasiguro ko nga daghan gid unya complications sa imong health. Ray, Ay kabala ka, Angel. Kaya ra lagi na nimo. Unsa? Adto ka manarbaho sa Davao para lang sa imong uyab? Ma, sabda sad ko. Mahal ako si Angel o nahibaw kong mahal sa ko niya. Uy, pero nak, Pasagdiin ang anak nimo. Dako na siya. O nisalig ko sa iyang mga choices. Ikaw, nak, kung unsay makalipay nimo, andam kong musuporta nimo. Salamat pa. gitinuod gid mo imong gisulti na ako. Nganhin ka matrabaho. Thank you, Ray, ha. Mahal kita ka, Angel. Mahal sad kayo, ti Ray. Ayaw ka bala ka. Dili na ko isikan imong kahago og effort sa imong pagkanhi. Maningkamot ko para sa akong kaugalingon. Aron makita ni mama magpapa nimo
nga deserving ko nimo. Angel. After 4 years, na-achieve gid ni Angel ug balik ang iyang lawas sa una. Dako gid kay siyang na-loss. Dili una na kadali. Doon ay mga higayon nga gusto na siyang mag-give up. Pero wa siya mapada. Karon makita na ko nila ni mama ug papa nga happy sila para namo. Ug ang nakadindot pa gyud kay mabdos na si Angel sa among unang anak. Ug nagplano na sabing magpakasal sa labing daling panahon. Sa dili pa modako ang iyang tiyan. Dini na nakutob. Dagang salamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Ray nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan tahanan. Yung adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo doktor ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jerry, 65 anyos, taga Davao del Norte. Minyo pero buwag na misa akong asawa. May duha mi ka mga anak, mga profesional na, og mga minyo na sab. Graduate ko sa kurso Bachelor of Science in Agriculture. Og tungod sa akong degree og ability, dali ang akong promotions. Nahimo kong farm manager sa nagkadaiyang banana farms diri sa Mindanao. Hangtod, yan hatagan ko kahigayunan nga muduma og usa ka foreign company sa West Africa. Sud sa mga napu katuig with high salary, kalagi manager man ko didto. Nagapamundar gyud ko og negosyo o kayutaan dinhi sa Pilipinas. Mga sakyanan o nakapundo og dakong kantidad nga kwarta sa bangko aron may magamit sa among katigwangon sa akong asawa. Hayahay na gid unta ang among pagpamuyo. Apan aron ninyong masabtan ngano nga nagkabuwag mi o murag nagpakilimos na lang ko karon. Ingon nini ang mga panghitabo. Hay ang imo ba diri sa? Dako gyud ang imo pagka-asenso sa kinabuhi. Lagan ka na kayog na pundar ng imo pag-retire. Ubay-ubay na gyud ang inyong negosyo sa imong asawa. Diin ang imong asawa ang nag-manage. Hey, ako. Mahaya lagi na ako. Nawa ako mahuman ng eskwela, eh. Dato sa punta ko ron sama ni mo. Ay, naswerte lang sa nga nakatrabaho ko sa gawas. Atong gihigayon na mi nakapundar. O maayo sad nga mi manage ang akong asawa sa akong kita. Mao kaniya. Nagkaluag-luag gamay. O wala sa ko'y problema sa akong mga anak. Kay minyo naman sila. Ya, ako sa nagyatagan o mahimong puhunan nila sa negosyo. Mao nga, wa na maghasol pa namo ang among mga anak. Unsa man ka diha, oy, Jimmy? Dili mo magukang tabi diha si mong amigo? Uy, more na suko man ang imong asawa ba, Jiri? Ay, adto na lang ko, eh. O salamat ang imong gihataga. Sige, adto na ko, ha? Sige. Susbe. Taon sa naman sa ni babayihan, ha? Naunsa man ka, oy? Tubay ka mag-istorya atong Tomas nga hingwartam ka ito? Pila naman sa'y natunon ni mo ato niya, ha? Ay, nagutog na kinotagod, de Joan. Karon pabaya mi magkita sukan nga dito ko sa gawas magtrabaho. O gikapila na sa tong amigo nimo nga niduaw din nga tunulan gid nimo, ha? Unsa man taon ka, Jerry, oy? Ipanghatag naman lang nimo ang atong kwarta? Kaapoy naman gani ko diri padagan na itong negosyo, unya ikaw diya, waldas kayo. Pila naman sa taon to, eh. Para palit naman to niyag bugas. Kay, masabot ako nga lisod din kay sila. Lisod sila kay wa sila maning kamot. Og musamot na sila nga dili maning kamot, kay sigihan nimo hatag sa imong tabang. Ay, Si mama sabi na ako,
Sige, ani mo hatag og kwarta kung mangayo para sa iyang maintenance nga tambal. Samot! Nga dili mo tabang ng uban ako mga igsuon. Nga dili ramang gidunta ako anang obligasyon si mama. Kay daghan mo iyang mga anak. Hasta ba paghatag ko para tambal sa imong mama? Imo pang initan? Huwag ka maluoy sa imong inahan. Ha? 89 na oy. Wala na mahimo pa. Ha! Naalagi ko'y uban pang igsuon in town, Jere. Nya ka na pag yung uban akong mga igsuon nga, gipatukuran yun na ni mo og bay din sa atong yuta. Palayason ko na. Ha? Gano'n bang kuno? Basta! Patuog yun ako, Jere, ha? Patuog yun. Kung dili ka gusto nga hangtod ikaw, akong palayason din, he. Usa? Uy, gano'n gun? Kay mapurdoy ta ng kalaki ni mo, nga sige hatag-hatag, oy, Jere. Dili lang ba ya ikaw ang naghago ani nga itong mga napundar? Ako sad, may kahago sad ko, kay ako'y nagpadagan sa atong negosyo. Dili ba noon taingon ini ang batasan sa akong asawa sa dihang dito pa ko sa gawas magtrabaho? Apa sa dihang mi-retire na ko o nagpundo na lang ko sa bahay, di na magsugod ang akong kalbaryo. Dili na maduulan lang among bahay sa akong mga higala o mga parente. Gididaan ako sa paghatag og tabang, bisan sa iyang pamilya gani nga ako nga gipangga o giatiman. Nahimo siyang daw. Naguol ko kay malipay mangyud ko kung makatabang nako. O gunya, kilom-kilom na. Tanaw na ko tong among nga kipalimpyuhan sa mga tao ganina sa gawas sa among bahay. Kung okay na ba? Ay, salamat. Gawas, Oh. sir. Niya pa man lagi mo. Gabiin naman. Pamarmi si Duhe, sir. Ha? Ano man? Gabiin naman kaayo. Niya, human naman ka mo sa inyong trabaho. Bukid pa ba ninyo, ha? Tingnan mo si ma'am nga ikaw kuno ang mobayad na mo, sir. Ha? Oh, nausag ko ng bayhana. Ganong gilangay-langay man mo intaw sweldo ang mga tao. Nga layo pa naman taong tong ila. Layo pa to sila gulian. Bukid pa. Ah! Para ka na ra! Masuko ka! Mas maayo nang ikaw ang musildo, aron mahibaw ka unsa kadali pagawson ang kwarta. Daghang gastuhan, pero ikaw, waldas ka lang sa kwarta. Ayaw kong inanas pagsulti, ha, Joan? Ayaw kong singag-singagi, ha? Kaya tingalig na madapatan di ka. Mo dapat ka na ako, Jile! Sukod ka namin, Yuta. Wa ko bisan makakusi ni mo. Apan bisubra ka na karon. Gawgan ako ni mo sa gusto na kubuhaton. Sige, suway dapat. Oh, madamo kang kahoy. Idapat na nako. Ge, sige. Tabang! Tabang, bunalan ko sa kumbana sa kahoy. Tabang! May patrol sa pulis nga mula bay. Kadiyot lang, sir. Sir, tabangin ko rin niya, sir. Idapatan ko sa kumbana. Sir! Juan! Maayo kay nangagigid mo din sa dapit mo, sir. Kay kunwa pa. Basin nun sa ninahimo ni nga kumbanan ako. Ipapreso ko ni sir, ha? Ikiha ko ni og bause. Unsa? Salamat sa imong pagpiansa na ko, Legend. Ay, pasaylo ako, Manoy. Nga karon pagit ko makakita-ilog ikapiyansa ni mo din nga 75,000. Napriso gid noon tag duha ka adlaw. Grabe na mo sa asawa ni mo, eh. Ang nanglungkap sa inyo sa may aking buwan nga inyong nasakpan, wa niya ipapriso. Wa pa bayras kinawat. Pero ikaw nga iyang bana, iya man gyud din taong ipapriso, uy. Naunsa naman ang asawa ni mo taon, Manoy, uy. Gipiansahan ko sa kumanghon. Apan, nagatubang gid mi sa korte. Temporary dismiss ang akong kaso with PPO kon permanent protection order. Maong wa na ko kauli sa among bahay. Nahimo kong homeless. Way kwarta o murag nagpakilimos na lang ko aron mabuhi. May nalang gani, kaya gipapuyo ko sa bahay sa akong manghod. Karon, grabe ang akong kalisod tungod kay tiguang naman ko. Daghan ako gibati o hanap na ganing ako pananaw.
depressing kaayo og lisod og pangita og pagkaon. Di pod mo tabang nako ang akong mga anak kay masuko man ang akong asawa kung ila ko nga tabangan. Miduol ko og pao, pero duha pa ko kong asawa ang naggunit og nagpahimos. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gipapresugid ko sa akong asawa sa nga wa nako mahimo. Gipiyansahan ko sa akong manghod o temporary dismiss ang akong kaso with PPO. Unsaon nga mawagtang ning PPO aron nga makauli nako sa among bahay kay homeless nako. Og mipuyo na lang ko sa bahay sa akong igsuon. Ikaduhang pangutana. Ang tanang kita sa napundar namo nga negosyo, sama sa kita sa among tindahan, kita sa among boarding house, nga naa sa mga 100,000, gisulo lang sa akong asawa. Di ba nga angay lang nga may share ko kay conjugal property man? Mahatagan o maripanan ba ko sa usa ka tuig nga wa ko hatagi? Ikatulong pangutana. Ang kita sab sa among galingan o mga napinding nako nga mga negosyo nga ang akong asawa sab ang nakapahimos, may madawat ba ko ana nga ako may nagpuhunan ana sa pagtrabaho nako sa abroad? Unsaon man pagpa-judicial partition? Ikatulo o katapusan. Sukad ko gipapriso sa akong asawa o may PPO, wa na ko kauli sa amo. Wa ko'y bahay nga kaulian. Wa na ko'y taro nga pagkaon og tambal para maintenance. Makihaban ako ang akong asawa sa iyang gibuhat? O nauawa na sab ko? Pwede ko ba siya mafailan og kaso nga pagpakauaw? Palihog, tabagi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jerry. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana og mga problema ninyo sa inyong mga kapikas, kapuyo, sa inyong mga karelasyon, sa inyong mga papilis, mga dokumento, sa inyong pagpanrabaho, sa inyong mga kabtangan, no? Ayaw na gyud mo pagdugay ay na mo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Laing adlaw, laing drama, laing suwat ang nabasa og nahimuag drama sa kahanginan. Dako kay natong pasalamat sa ato ang writer, director, spinner, editor, no? Og mga script writers nato, and of course ato ang mga artista sa ato ang RMN Production Center nga mo'y naghatag og kinabuhi sa suwat. Kay kalaay pong magbasa ra kog suwat. Uy, kung ilahang gidramatize gihatagag kinabuhi ang life sa ato ang letter sender og ang iyahang suwat suliran para di lang mo makat-on sa mga pangutana ug mga tubag nga ato ang tukion, no? Sa kabahin sa mga kaalam sa balaod, pero ma-inspire mo, malingaw mo, ma-entertain mo pinaagi sa ato ang mapaminaw nga drama. Kay ba mo guys nga di na lalim ha? Mas ang uban mo ingon, and I think I agree nga mas sayon magdrama sa TV kaysa sa radyo. Ngano? Ang TV makita man nimo inig hilak, makita man nimo inig sumbag, makita man nimo inig kagubas naong kay nasuko, makita man nimong nakuyawan, nahadlok, facial expression, makita man nimo ang pultahan nga gisarado. Kani sa radyo, it has to be vocal, no, dili visual, nga ma-steer ang imagination sa naminaw nga oo. Pultahan ni nya ang timing pa guys, no? Ang tingog pa para mas ma-steer ang imagination sa naminaw kay audio baya. So, ngilingin atong mga artista ha, karaan na ba kini ato ang mga artista diri sa DYHP, no? So ato agi ni silang tagaan og dako nga pasidungog og pasalamat kay usa
kani sa nagpaligon sa ato ang programa over the years. So a big shout out and a big thank you sa ato ang mga artista sa kahanginan. Salamat yun kaayo ninyo and the whole production center. Kay way drama, way tubag, way tambag sa Attorney Elaine o si Dr. Obra, di ba? Okay, no? But thank you also sa tanan mga nag-like o nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan on Facebook og na ako'y bagong page nga gihimo. Guys, ako lang yun yung gahinan og panahon nga akong maggamit ang akong kaalam sa balaod. The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Palihog kog like og follow sa guys, be. Pag-support ba, no? Salamat kaayo ninyo. And padayon o pagpaminaw, pinaagi sa ato ang radyo, YouTube og sa ato ang Facebook account nga diri sa DYHP, no? RMN Cebu nga Facebook account. Mga lain-laing programa mapaminaw man na to. Punto legal man ta, taga Davao del Norte ang ato ang letter sender nga gipada sa kiniyang akong suliran official writers page. Buwag na ni siya siyang asawa pero muragwa pa ni na anald. BS Agriculture, uy tagsara kaayo ni ang kani nga kurso. No, tagsara ba ning BS Agriculture pero need kaayo ni nato ning mga ingon ani nga kurso guys. Iyagko na kuno ni ilahang mga anak, no? Saka paspasiyag ni Saka mo nang akong giingon kay gamit kay nila na sa Mindanao, no, dagko kay vast tracts of land na ay mga dagko kayong kumpanya, no, nga nagtuko didto, no, kaning mga saging, kaning mga pinya. So dako pod need muna dako kay opportunity kay like I said tagsaka yun ni talag sa uni nga kurso pero because expert need siya nato, no. So kani sakto gining gikuha nga kurso muna usahay ba dapat yun sakto gid ang ato ang pilion nga kurso kana ganing kibaw ta. Number 1, interesado ta, malipay ta, naatay gusto ba, kanang dili nga kanang napugos lang ta, dapat kita mismo gusto ta. Ikaduha, ato pong tan-awon ang current og ang forecast, no, sa market og kung pananglitan mo graduate kog 4 ka tuig naa pa bani, in demand pa bani or potential bani in the next 4 years. Kaning agriculture consistent gyud ni kay tan-awan ni Jerry, no, na taas paspas kaayo, no, na nisaka nakaswertihan og sud layo kaiyang naabtan og nakapundar nakanegosyo na ay igong kantidad og kwarta, no, sa bangko nga na-secure gud ang iyahang future. Pero nagkabuwag man sila sa iyahang asawa og niingon siya atong napaminaw sa drama matud pa ang terminong iyang gigamit nagpalimos, meaning nawa niya ang tanan niyang gitrabahuan og ang tanan niyang gitiguman. Hala unsa ni kay nadakpan baya ni siya, no, kay gikiha man siya violence against women and children. Unya karon nahurot sa iyaha, wa na siya nahabilin para sa iyaha, so mauto nga nag-public attorney's office na lang siya kay di gani siya mismo makabayad sa abogado sa kasong iyang gisagubang. So una niyang pangutana minto sinahurot gyud siya. Gipapiso gid ko sa akong asawa sa sala nga wa na ko mahimo. Gipiansahan ko sa ako ang manghod o temporary dismiss ang akong kaso sa permanent protection order. I think provisional dismissal ang tawag ani. Unsaon nga mawagtang ning permanent protection order aron makauli na ko sa among balay kay homeless na ko karon og nakipuyo na lang sa akong igsuon. Ang akong pagsabot kung ingon ka temporary dismiss ang kaso with PPO, temporary meaning to say padung na siya ma-dismiss pero ang gitawag nimo ana provisional dismissal, meaning ningon ang korte sige kanang ang usually kanang duha man ka kinds of dismissal outright o provisional dismissal. Dismissal outright absuelto ka the moment mo gawas ang order. Pero kung muingon ka nga provisional dismissal, muhatag ang korte og I think duha ka tuig. Usa palabyon sang duha ka tuig. Usa gyud na ma-dismiss ug ma-order na nga absuelto na gyud ka sa kaso. May na lang na kaysa sa nag-ong-ong gyud ang kaso, no? Kay for as long as way laing mahitabo in the next 2 years, then you can be sure
nga ma-dismiss ra gyud na. So akong pangutana, pila naman lay nahabilin, pwede bag makautong-utong lang taggamay kay para ma-dismiss na gyud na outright ang kanang kaso nimo kay pila ra man ang duha ka tuig mulabay ra man na siya. No, so that's what it means. Ikaduhang pangutana, ang tanang kita sa napundar namo nga negosyo sama sa kita sa among tindahan, kita sa among boarding house nga naa sa mga 100,000 gisulos akong asawa, di ba nga angay lang nga may share ko kay conjugal property man, mahatagan or ma-refundan ba ko sa usa ka tuig nga wa ko hatagi. Yes, no? Although wa ko kabakita manggod unsay nakabutang or unsay rason, no? Unsay nakabutang sa permanent protection order. Kanang permanent protection order naa na siya sa balaod sa VAUSI or Violence Against Women, wherein ang kanimang balaod mao ni nagprotekta mo itong protection order to protect the women from abuse and appeal man gud din ha ang pagpapahawa nimo sa balay. Pwede depende sa gipangayo ha, pwede ka papahawaon sa balay, pwede nga ang mo-manage sa conjugal funds ang imong asawa, pwede ang mo-manage sa inyong kabutangan o negosyo ang asawa, pwede nga dapat orderan ka nga di ka paduolon, di ka patawagon, no? Di ka pa-communicaton, di ka pa-texton, pwede sa kainon nga dapat maghatag kag suporta or ayuda matagbuwan. Inana na ang VAUSI. So, ang akong pagsabot ani nga sa permanent protection order, posible nga ning-ingon ang korte nga ang imong asawa mo'y mo-manage sa inyong assets. Pero wa na ang ingon nga ma-zero ka kay naa pa manggihapon ang balaod nga family code. Ug ang family code nag-ingon nga ma-divide yun na, di yun na pwede, no? Nga ma-zero yun ka kay conjugal na labi na nga hinaguan nimo. Ako ang anong wa manininyo in town na settle sa imong asawa inana yun mo ka bati og relasyon karon nga na isuhan man jud kag warrant na priso man gyud ka nagubot man gyud no or naghinakog lang gyud puning babay no ang iyang ikatulong pangutana ang kita sa among galingan og mga na-pending nako nga mga negosyo nga ang iyan na kunong asawa sab ang nagpahimulos may madawat ba ko ana nga ako may nagpuhunan ana sa pagtrabaho nako abroad unsaon nako pagpa-judicial partition. Yes, you will need ako pa nimo no dili siya judicial partition, dili na ang tawag ana under the law kay minyo man mo ang pagpasabot nimo gusto ka magbinahinay na lang mo sa inyong properties. There are two ways. Pwede nga di lang mo magbuwag, di ka mo file og annulment, ang imuha nga ang kanang inyong conjugal property inyo nang buwag-buwagon or inyo nang i-divide, inyo nang hation. Ang tawag ana dissolution no of conjugal properties, judicial dissolution of conjugal properties. Kana kung di mo magkasinabot or dili pwede mahimong voluntary. Basin pa di ay no nga nakuha naman niya iyahang gusto nga napapriso ka, nabugnaw na siguro iyang kasing-kasing, ikaw pod di na pod siguro kaayo ka lisod kasturyahon or ma-emotional pa ba ka. I hope dili na nga makalingkod mo magkasturya mo nga day. Di naman yun ta magkasinabot. Sige na lang, mag-move on na lang ta. Pero kaning mga butang ato na lang ning hati-hation para magkanya-kanya na lang ta. So, muna volunta niya, inyo nang paapruban sa korte. Pero og dili gani gyud, then ang korte na lay mo divide. Ang importante ana ilista na tanan ang mga negosyo, mga kabtangan, ug unsay mga angay bahinon, andama ang mga proof ug mga titulo ana unya para mahusay mo either voluntary or through the courts. Pero I need gid tag abogado. Siguro magpatabang tag pribadong abogado na may daghan ding abogado din has Davao para makagiya ug maka-assist nimo para hati-hati na ninyo ang mga properties, no? Ikaupat o katapusang pangutana, sukad ko giprapriso sa akong asawa o naanay permanent protection order kanang PPO, wa na ko nakauli sa amo, wa ko'y balay nga kaulian, wala na ko'y tarong na pagkaon og tambal para maintenance. Makiha ba nako ang akong asawa sa iyahang gibuhat og nauwawan sad ko, pwede ba ako siyang filean og kaso nga pagpakauwaw? Okay. Wa mangyoy magpugong nato no nga mukiha ta sa usa ka tawo nga nakabuhat pod og kalapasan nato kung naa man gani gyud. Labi na kung ang iyahang pagkiha nimo sa VAUSI malisyoso ug walay basihan. Ang ako lang nga kung mo file man gani tag kaso no ug mo retaliate man nani ta, kana na lang unta nga makalingkawas ka sa imong current nga problema. Di gyud ko moingon nga di, moingon jud ko pwede. Pero isip usa ka abogado, mo advise gyud ko nimo nga unta ayaw. Okay? Ngano man, kay di man masulbad ang imong problema. Number 1,
Para nako og tan-aw nako, di na gyud mo magkauyon sa imuhang asawa. The end na gyud ni. Ikaduha, need nimo og kwarta, need nimo og balay, need nimo nga makuha ang imuhang bahin sa inyong mga kabutangan og mga properties og mga shares sa imong negosyo para mabuhi ka. Katapusan, need nimo nga mo-move on o mupadayon sa imong kinabuhi o mo-pick up sa pieces, no? Para mahiluna pug ka o makapundar o makasugod pug kag balik. If imo ning buhaton, matanggong ka. No? So, kumukiha naman lang gani ka or mubuhat naman lang gani ka og something, ayaw na lang ng pagpanimaos, kundi ang pag-move on. Magkalas pagyud tag kwarta, mubayad pagyud tag abogado, mugasto pagyud ta, mahasol pagyud ta. Ang ending, ang atong tumong nga makuha ang imuhang properties, ang imuhang share, mabuhi kag balik, makakuha kas balay or makapuyo og laing panimalay, kay makakuha naman kasi imong bahin, di mo ma-achieve. No? Malangay pa ka. Unya, kung ma-restrain pa na, no, masamot pa og kaaway ang inyuhang relasyon, no, magsamot pagkagubot, mas maglisod ta og settle sa inyong properties og dissolve, no, imbis voluntary, judicial na hinuon, samot na sa tagadugay, gasto pag yun. So, usahay, ato gining timbang-timbangon, no, ang ato ang pag-strategize, ato ang murag chess ba, nahunaon na tong tarong. No, nahunaan lang sa gid og tarong Jerry, ha? Kay ang akong tumong lang yun for you is mahiluna ka and you can start all over. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pun sa tuhang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.